Gipangandaman sa Traffic Enforcement Agency sa Mandaue ang traslasyon o ang pagbalhin sa imahen sa Senyor Santo Niño gikan sa Basilica padung sa Mandaue nga mahitabo sunod semana. Anong report ni Nico Sereno. Duha ka adlaw sa dili pa ang fiesta, senyor, usa sa mga highlights sa religious activities ang traslasyon o ang pagbalhin sa imahen sa balaang bata. Gikan sa Basilica, dalhon ang mga imahen sa Batang Jesus ug Birhen sa Guadalupe pinaagi sa motorkada paingon sa Mandaue City kundi indunay himuon nga turnover. Dayon ihatod sa National Shrine of St. Joseph. Bisan kun sa Enero 17 pa kini mahitabo apan subsub na ang pagpangandam sa mga otoridad. Sa habig sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, Kuntim, gibanabanang moabot sa usa ka gatos ka mga enforcers ang ilang ma-deploy sa kalihukan. Doon natay gipatawag ng mga coordination meetings no with kuan kanang sa ato sa police, sa mga force multipliers nato, sa uban pang mga ahensya sa gobyerno nga ma-involve unya aning dako nga selebrasyon no. It entails a lot of kuan gyud preparation, kanang management sa traffic kay daghan yun na og kanang tao. Ang road closure nga mahitabo atol gyud sa motorkada sa traslasyon apan kun makalabay na ablihan ra sabdayon kini sa trapiko. Laing gipangandaman sa taga-team ang plano ugaling dautan ang panahon ni anang adlaw ug magbaha sa agianan sa traslasyon. Sa rota karong tuiga nga magsubay sa may MC Briones, dunay parte sa karsada nga sagad bahaon. No na natay contingency plan if and when mo naay mga mahitabo nga pag-uwan-uwan, so mo divert ta dire sa kuan kining sa may subang dako para paglikay sa mga bahaanan nga area. So mo na ato ang kuan second option. Nico Sereno, Balitang Bisdak.